Previously on 647. May! Tayo sa May! Nabili ni mo hang! Hi there. Kinsa ni? Hello? Hello? Kinsa ni? Hello? Hi, May! Nakagiwat? If I know, lawas sa ko imong apas do. Grabe sa danin eh. I'm not that kind of guy, May. Sige. Kita lang tao ka. Sige, May. Ang tanan bisan pas ano nako ang kalibutan. Kain na lang malaya. Ito mga bugasized. Kama lang. Tawag-tawag na sa tawa na ka-date-date, no? Shit, mapanik mo ko. Muragin siya kung sa kagwapo ba? Kung sa ka-cute. Cute pag yun siya. Shit, sobrang bumoto na eh. Wait lang. Mag-pray ta. Lord, tagay ko sa mind. Ay! May! Te! Uy, naon sa kadiha, nga nagapiyong-piyong ka? Wala na, te. Kana napuling ra ko. Yang ano siya pa, makaikadzay, mag-date-date ka ron na. Date, boy na rin. Napulik ko. Maod ay ha, nga na ay ulitaw nga nag-atang ni Musubos. Ha? Saan ulitaw? Dave daw yan nga. Anak siya nga, naana sa daw siya para maghuwat ni mo. Hala! Smile-smile mo ka. Ino to yun? Dili, uy. Nawayab pa. Sad. Oh. Ate, uy! Panimo. Agay na! Karoon pa kung kita ni mo. Magikilig balik sa nipol. Ate, ato na Diyos gawas, TV. Anya saman, gusto ka andam man tika red carpet pagawas? Ay, ang buti mo, te. Sige na, mo gawas ako. Magandam sa ako diri. Lagi, uy! Zong, wait sa ha kay nag-hair and makeup pa ang Reyna. Ay, okay na to eh. Kawat ra ko. So, TikTok it's ka? Hi, ay paminaw ana niya Dave kay ko gibuang ana. Kupahan niya ron eh. Mantag di ko mawawan nun eh. Laban na. Uy. Hi, May. Kupahan mo eh. Bakakon. Ay paila dong tungod ra na kay gaitom ko. Muna ganahan ko naman, May. Hindi kay kag sense of humor good. So, si mo ba? Ari mo sa tubangan ako. So, ano lang ang love life, honey? Ato na mo ka? Bugal-bugal naman sa rin yung mga ate, Mesa. So ganahan sad kaniya. Oh, ganahan sad as a friend. Haladzay, emphasis gyud ang as a friend, ha? So di ka ganahan ako as a friend. Oh, dili ba ka nang lain man ka as a special friend man ka? He, tara na oy, tiyo na sa amin ha. Sige, uy, ato na mo ka. Amping mo, ha? Kulaan ako. Ha? Ano man? Ay padaanan niya binuang rana. Bahala na nagbuangon ko sa mga ate. Basta di lang ko ni mo buangon. Joke. Hehe. Ate ato na mi oy, babay. Bye, te. Sige, bye-bye. Special friend. So, unsa yung pasabot niya? Special. Huh! Aslas. Asa gid ta pa dong? Mga on na bitaw ta. Asam sa ta mga on? Ikaw, unsa man imong ganahan kanon? Ikaw asa ka ganahan? Akong ganahan? Kuan. Ikaw. Nanasad. Bitaw, May. Asa mo ka ganahan mo kaon ba? Hi Dave, simple ra jud kay ko nga babae. Pwede ra gyud ko nimo dadon sa karinderyahan. Oh, sige. Ganahan ka karinderyahan ta. O game, karinderya. Sige ha, karinderyahan ta. Pili lang diya, May. Ako'y bahala. Sige ha, manay kamot ko ako. Pork chop niya, te. Kanaway tambok.
Ganun sa kay pork chop? Oh, ano ang favorite? Ay, hala ka lang. Isa na lang ba yung pork chop? Pero mo na. Sige, imuha na lang na eh. Okay na ko. Di, okay rin ko may. Di ba tayo ka nag-pork chop? Bago pa kay kaningon nga favorite ni mong pork chop? Di, okay rin ko. Mas favorite pati ka? Nabahala ka. Kanang munggos niya puti. Favorite sa ni mong munggos? Oh, Imo yung kitanaw if na pa ba yung munggos? Cute ni mo eh. di ako na mong gifutaw kay marag lasaw ng bukayo. See, May? We have so much things in common. Pork chop, munggos, ganahan ka nako, ganahan ko nimo. Confident ra kayo. Nya, asa naman sad ta? Ikaw no? Excited na kay kastanan. Sometimes you have to take things slowly, you know? Just take one step at a time. There's no need to rush. Ay kog labda dong kay baw jud kong kanta na. Nangutan na ra gani kog asa ta pa dong sunod mo kanta naman ang kag kalit eh. Unsa ka High School Musical? Sakpan yun na. Bito May, for our next destination, kailangan ka mag-blindfold. Sure, blindfold. Basig asa ko nimo dadun ha. Dadon tayo hubo-hubo. Ay kog buang-buang nga dong. Bito May, suluban na nagod ang blindfold. Promise, kabot na to, naginhawa pa ka. Fine. Ikihag iti kag balik kalima kung hadlok ni. Ito lang good. Hinay lang. Asa man ni? Nana lagi ta, hinay lang. Wait sa Salig lang good, salig. Oh my God, wait lang. Naha. Hapit na. Okay. Kamay na lang. Hapit na. Kalma lang good. Ikaw ba mga kay ka? Ali. Wait, oh my okay, God. ready? Okay, Stop, okay, stop. go. Ayaw sa'yo open Okay, mo ayos ha. okay. Ayaw sa'yo open. Ay sag mata ha. Ay sag mata ha. Tiyong lang. Sag mata. Yeah. In 3, open. Asa man ni? Asa man ta? Playground. Kay? Kay, para kay bawa ka nga ang mga duwa-duwa ko to brad diri. Walay labots feelings. Tsaka, pwede sa'yo na. Live daw? Na, dada na. Sige. Ay, sa... Okay. Alimay, lingkod swing. Tukmunti ka. Dugay na ba ko swing? Ako'y bahala. Sige. Ari. Okay. Hala, dugay na ba ko swing? Ako lagi bahala, tukmunti mo. Hinay lang ha, matagak gay ko. Uy, hinayon gid ako. Kay if ever mga matagak ka, naro ko para musaw nimo. Lagi. Trust me, good may. Sa mga kayo kay salig na ko. Ready? 3, 2, 1, go! Yun pa sa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Maong hunungan na ang imong pagduda, kay wa man ko'y ikaduha. Dapat mo salig ka, maglabing-labing na, para malipay ta. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ng tanan, bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Ako sad. Matag na pa next time. Don't worry, na pa next time.
Oh, kapag-hupya, oh. Before ka mo go ba? Okay. Alam mo, ibang pwede mo ba? Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Ah, di naman magminal di tao. Level up. Ha? Sige na lang, May. Pang baon ako tonight. Good night, Dave! Thank you! Good night, May. See you. Well, that went pretty well, don't you think? It's okay, gawa sa tumong date, no? Tune in next episode. Hi mga season or simulayan na sa niya. Musta gini nga episode no? Laban lang kita ani. Please don't forget to like my social media accounts at HayMalaya and my Facebook page. That's Malaya Macaraeg. See you. #Maldives.